Hanggang Shopee delivery. Shopee delivery gang. Pa-receive na mo gang. Lovely girl Oton. Yes po. Shopee siya, mga shoes ug bags. Cash on delivery 39. Nag-order ka na eh? Wala po. Wala po order ano. Ano mo ba? Pero, agdoon na lang po na kasi papa ko. Pero wala po ko order. Na, dito sa mo papa ang pambayad? Asan dahil mo papa? Basi, na po siya sa Pikas. Pero pwede po na ko siya kuha kaya wala po ko ka-order. Sige, patanaw sa namo. Tanaw sa tugang. Tanaw sa dirigang. Pa-receive sa namo. Mag-umat pa. O, pa-receive na lang ni siya. Tapos, ato na ito yung papa niya. O, sige. Oo, makulbaan. Nasib ko diri. Dari, ma'am. Pa-receive na lang namo, ma'am. Suryana na to. Tawagan lang ito yung papa niya. Dari lang gang, o. Happy birthday! Yeah. Pinangga! Happy 18th birthday! Uy, gibiyan na kita ni Papa! Happy birthday! Dire talangga. 18 na John. 18. Naglakaw siya. 18 na John ka, no? Ma'am, naaday sa sulod, ma'am. Oy, tulog pa. Ingon sa silingan, manggod kay singgit tong silingan nga. Oy, tao dira. Abi po na mo wala, ala. Si Mami pa, uy. Palangga kayo ni ma'am. Gilis na, wadyo kayo. Sige. Langga si mami. Mami, mama. Mami, ay mensahe para sa imuha. To my daughter, happy birthday. Og tagaan paunta ka sa Ginoo og maayong panglawas and continue your good heart. Ay, butan din eh. Happy always and mag-study sa jud og maayo. God bless you, anak. Again, happy birthday. I love you. Surprise from Mama Rosemary Oton. Thank you so much, Okay. Wala ko nag-expect. Wala ko nag-expect. Kantong di ay, work sa siya sa kuha ha. Ikatik na yung suko sa kuha. Thank you, me. Bye. Para si Papa ko. Okay. Naulahe. Ada ko ang katawa. Langga, sige. Mag-blow sa tag-candle, langga. Mag-blow sa tag-candle. Kanta sa tag-happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sir, dali, sir. Dali ka ga. Happy birthday to you. Okay. Sige na. Hangga, make a wish and blow your candle. Happy birthday. Hala. Sige lang. Sir, dali diri, sir. Sir, sa imong wish sa imong anak nga nag-18 na gyud karon. Mangayo Ginoo nga gamot sa eskwela para makaman. At Kristo. Para mauli na si mama, no? Uli na si mama pohon. What's message kay Papa? Patience lagi sa sa support. Okay. Last message kay Mama. Mami, thank you kaayo. Wala ko nag-expect. Wala ko nagdahog.
Kay pa-surprise. Hataga, naging kong kwarta. Char. Nung kay kulit gabi, kay batik-batik ko duhay. Ay, sana all. Ay, babe, lagi sa bahay. Oy. Tawag tara. Langga, ko na gyud no, officially 18. Nanay uya bula. Na dapat. Years. Wow! Okay ra. Okay ra mag-uyab-uyab basta priority ang eskwela no kay maoray kalipay ni mama ug ni papa. Para na katapusan na itong kabilin. Oo. Okay, Langga, happy birthday. Kami ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Happy mi nga kami ang napili sa imong mama no para maghatod og surprise diri karon og unta na halipay ka karon nga adlaw. Di pa po kayo, wala po ko tag... Gutom pa dyan. Oh, nanay pagkaon. Okay, happy birthday. Palakpakan nato si lovely girl. Indutag pangalan ay lovely girl. Alaman mo lang, girl. Lovely boy na to eh. Happy birthday.